naputol kanina. Ito ito ang binisaya mo ni sila mga nagduwa dere mo ni ay balibulan ay kuan wala siya dere lupita mga basketbulan mo ni siya to mo ni siya ang kuan leader sa mga Pilipino dere magduwa walang nag-serve mo na kalingawan dere kani isa mo na siya ikuan si Ship Logro na fake ito auto siya mo gani wala natiwas so mo ni siya ang kuan dere doa na namo unindot siya kay dere ang problema lang walay facilities kung gamit ka kung kalibangon or ka hion ka adto ka ngadto sa mosque ato ka mangihi or ato ka sa pikas nga public park nga bag-o ato sa unahan ngadto o ngadto sa ato ang ato pikas may isa ngadto so mao na siya ha ang kalingawan sa mga FW diri sa Middle East. Daghang salamat o follow taon mo sa akong YouTube channel. Like, subscribe, and follow. Thank you.